Wala tay katungod nga budyad og tao kay pareho ta og prinsipyo. Pero kasagaran natong mga Pilipino, mga judgmental ra ta kayo. Samot nagdunat kay makita sa usa ka tawo nga pagtan-aw nimo murag dili maayo. Sus, pagkaluuyan naman gid in tawo. Pagtalikod nimo, diretso buko-buko. Nganong wala man gyud tay kaigog nga mo-judge og tawo? Nga unta pareho ramantang binuhat sa Ginoo. Sa imong pagka-judgmental o pagka-mahimantayong tao, dako na kayo ng sala at tubangan sa Ginoo. Matud pa sa kasulatan, ug niingon ang Ginoo, gihimo ko ang tao sama sa akong itsura. Sa imong pagbantay ug pag-judge sa usa ka tawo, sama rasad nga imong gibantayan ug imong gi-judge ang Ginoo. Kay kitang tanan niining kalibutan mga binuhat sa Dios. Mao nga wala tay katungod nga mo-judge sa iyang mga binuhat. Mauna, wala tay katungod ug mohukom ug mo-judge sa usa ka tawo. Kay dakong sala at tubangan sa Ginoo. Sa imong pag-judge, sa imong pagdaot ug sa imong pag-PI-PI, sa imong isig kaparihong tao. Kasagaran atong mga tao niining kalibutan, ang atong bantayan ang sayop para sa uban. Wa di ay ta nasayod nga sa atong pagbantay kanila usa sa di ay ta nilang gibantayan. Mauna, ayaw mo panahod og tao, ayaw mo pagpasakit og tao, kay aron dili usab na mamaslan. Dili sab nato huna-hunaon ang tanang panahon na kita magmalipayon. Kung unsay imong binuhatan dinhi sa kalibutan, pag-abot sa langit, ikaw pagapaningnan. Mauna, ayaw i-judge ang tao, kay lain-lain tao prinsipyo niining kalibutan. Naatay kasing-kasing, ug naatay dughan. Magkahibawod ta na matanaw sa tao ug unsa siya. Di nato siya i-judge tungod kay tao ra ta. Wa tay katungod nga mo-judge sa mga binuhat sa Dios. Kay dinhi sa kalibutan wala ta gisangunan sa Dios aron mamantay ta sa uban. Kung aduna kay makita nga usa ka tawo nga sa imong pagtan-aw, ubos ra kayo sa imuha. Samot nag-inosente kayo sa imong pagtan-aw, i-judge dayon nimo. Dili na to i-judge ang mga inosenteng tao. Dili na to inyong ilitirik o walay grado. Di wala man na sila nagpangayo o kaon para mabuhi siya o ibuhi niya siyang pamilya. O kung unsa may inyong nakita sa usa ka tawo, tanawa lang. Kaya wala mo ikatungod nga mo-judge sa usa ka tawo, kay dili ka mo ang liwan. Kay kitang tawo nining kalibutan, mga binuhat sa Dios. Wala tay katungod nga mo-judge sa usa ka tawo, kay kitang tanan nining